Lasa kay nakuha na. Uno mi kabuok, nangatumba lagi mi. Hangol magpasahero. Gaw, kaya pakarga dia gaw? Apila ng motor gaw. Kapuya, pagbaktas na lugar eh. Lisod ki makitag motor. Ay naman turno diri oh. May buntag, boss. Oy, boss! Sakay na? Naa na po kang tawahan na ka. Di na ko musakay nimo hangol kay kapasahero. Pasensya jud kay boss, kay nang hindabuhi raman ko. Nya asa man karon? Wa na kay labot kung asa man ko. Asa day ka, boss? Ay na masahero ka, boss. Sa imuhan lang ko sakay bi. Di ko musakay ng isa kay hangol kay pasahero. Sa ako na lang ka, boss, kay pangyoon man ti ka. Dili. Sa yara ko musakay kay murag dili hangol og pasahero. Una-una, boss ba, di ka ganahan mo sa kay reader oh. Kan-an mo reader. Bossing downtown ra ko ha. Bahala ko na mo iplite basta ay lang pag hinangol og pasahero. Aw, ikaw, ug diya ka mo sakay. Dili ra man po kumamugos. Di good ko musakay nimo. Bahala ka diya. Aw, nara gud na nimo, boss oy. Sakay na. Boss, sakay ko. Aw, si ali. Sakay. Brad, magmahal jud ka diya ka ni sakay. Hangol ka nagpasahero. Okay raman, boss. Dam, Ya? sakay na. O, sakay kuya. Sakay kuya. Tanawa ra oh. Nagdungag og pasahero. Guot na kay mo diya. Okay raman niya. Anong magbuot man ka? Kulang pa manggani ni. Mauna siya. Lasa kay nakuha na. Uno mi kabuok, nangatumba lagi mi. Hangol magpasahero. Hinalan! Hinalan! Awat! Okay na, ma'am? Okay na, sir. Pa, ngali ni. Da, tagam! Tungod man na sa kahangol mo pasahero. Bugatan na ang motor. Gaw, kaya pakarga dia gaw? Taysa, taysa, taysa. Unsay karga. Gubang motor na ko, basig. Pwede pa makakarga dia ba? Unya basak yun nimo. Tara, gaw. Dito daw. Apila ng motor gaw. Busing, kung hangol kog pasahero, good luck ani. 50-50 lang, gaw. Ah, di ba no? Hangol kog pasahero, unsa na lang ni? Ay, galasgaw nga nung niluwag man ka. Puno-puno man. Ay, wonder man ay gaw, oh. Muandar man di ay.